Gipasigarbo sa tribong Blaan ang 11 tabi Festival o paghabi sa usa ka tela nga gama sa abaka atol sa pagsaulog sa Blaan Day sa Polomolok, South Cotabato. Atong silipon pinaagi ni ining report. Kasadya og pagpakita sa mabulokong kultura sa ethnic tribe nga Blaan ang gibida atol sa 11 Tabi Festival nga gitumong sa pagsaulog sa Blaan Day sa Purok Amguo, Barangay Landan, Polomolok, South Cotabato, Lunes sa buntag. Ang tabi usa ka tela sa maong tribo nga gihabi gamit ang indigenous material nga abaka. Gani gipakita kini sulod sa usa ka ginama nga traditional house nga gama sab sa kawayan. Duna say mga indigenous food sama sa suman, nilagang kamote ug saging, lakip ang daw puso nga gama sa pilit nga bugas. Sumala ni Lamina Gulili nga usa ka mga habi ug anak sa iladong manlilikha ng Bayan Awardee for Weaving nga si Baya Bingdulo nga ang pagsuos sa klase ni ining tela nagpakita sab og bili sa ilang tribo, ilabi na sa kababayen-an. Kung hindi ka mabilis gumawa ito, 3 buwan. Oh, bago matapos, finish na yan. Mga 10 o 15K. Itong tabi, kung suot ng isang babae, oh, may honor, gaya sa mag-eskwela ka, oo, respeto siya. Ang mga disenyo sa maong paghabi inspired sa kinaiyahan sama sa mga bukid, hayop, tao ug uban pa. Ang makuti nga disenyo niini mao kunoy nagpaila sa talagsaong kultura sa maong tribo. Ang paghabi, sir, is ito po ay something special talaga sa amin kasi yung paghahabi or yung tabi po, ito po yung nagdadala sa amin or nagpapakilala at nagpapatunay na kami ay tribong Blaan at nagsasabi na ang kultura at sining ng tribong Blaan ay manatiling buhay. Atol sa maong aktibidad, gipasidunggan sab ang mga Blaan leader, lakip ang 100-year-old nga si Tony Moso, kinsa mitabang sa pagpreserba, lakip pag-promote sa abundang kultura sa Blaan tribe. Mipasalig sab ang gobyerno nga tabangan ang maong tribo aron mapalambo pa kini. Na-establish na po natin ang ating identity dito sa Polomolok as Blaan. Kasi out of 23 barangay, 15 dyan merong existence yung ethnic group na Blaan. So deserve natin na i-ordinance, maging balaod ang Blaan Day Ordinance. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.